Usahay ang pinakasakit nga mga istorya wala gisulat sa libro kundi sa kasing-kasing. Maayong adlaw o maayong gabi nimo diha. Ako si Sebo og welcome sa atong programang Dear Sebo. Dini inyong mga tinuod nga kasinatian mahimong istorya nga mahimong inspirasyon sa uban. Ang tanang ngalan og pipila ka detalye atong usbon aron mapanalipdan ang sender. Kung na kay gustong ipaambit, ipadala lang ang imong sulat or isend sa atong messenger. Karong adlaw, paminaw na to ang istorya ni Jules. Dear Sir Bok, sukat pa sa grade 8, ako ug si Mara halos dili na magbulag. Kung naay group activity, kami dayon ang magkuyog. Kung recess, kami gihapon. Kung naay problema, kami ang unang magkasinabtanay. Daghan ganig nangutana nga, uy, tama na ba? Mga tawa rami. Uy, amigo rami uy. Sa una-una, tinuod gito. Hangtod niabot ang grade 10. Nakadungog ko nga adunay nagkagusto niya. Natingala ko nganong murag nasuko man ko. Nganong lain akong gibati nga wala man ko'y katungod. Mutong gabi yun na nga nakaingon ko nga murag dili na lang ni pagkaamigo akong gibati na. Wala na ko siya dayon gisultihan. Nahadlo ko, sir. Nahadlo ko nga basin mawala ang among panaghigalaay. Mas gipili na ako nga mahimong iyang amigo. Sa mahimong wala na siya pakialam na ako. Pag-abot sa moving up practice, mas nagadaghan among mga memories. Tinabangay mi sa assignment, mga tawa, misagway hinungdan, magbinuang hangtod sa makasabaan sa teacher. Masay magtanaw lang ko niya ug makaunahuna nga unsa ka ano kung musulti ko. Apan wala jud. Hangtod sa graduation, human sa programa, nag-picture me. Paghuman, ingon siya. Salamat ha. Ikaw gid akong pinaka-close nga amigo sukad sa una. Ningisi ko, Sir Bok. Pero sa sulod, murag adunay hinay-hinay nga nabuak. Paglaybay sa pila ka semana, nakita nako ang iyang post. Happy Mansari. Lihang naa sa iyang tupad, dili ako. Sakit, Sir Bok. Dili tungod kay napildi ko. Kundi tungod kay wala man lang siya kay balo nga naaday ko'y gibatik. Pila ka adlaw ko nga naglikay sa social media. Hangtod nakaingon ko sa akong gagalingon. Dili tanan nga gugma, kinahanglan maangkon. Usahay, igor gyud nato silang higugmahon sa ilog. Ug usahay, ang pinakamaayong paagi sa pagigugma mao ang pagdawat nga lahi ang ilang kalipay. Karon, college na mi. Usahay mag-chat gihapon mi. Pressure gihapon siya. Buutan, may galahon, ug ako wala na ko nagulat. Kay nasabtan na nako nga ang uban nga tawo maabot aron mahimong nindot ang imong kinabuhi. Dili aron mahimong katapusan sa atong istorya. Jules. Iwa ka Jules, kung naa kay gihigugma nga wala maibalik ang pagbati, dili ka na pasabot nga napakyas ka. Usay ang gugma dili sukdon kung naimo ba sila. Sukdon kini kung unsa kanimo sila gihigugma bisan dili ikaw ang ilang gipili. Dili tanan nga istorya adunay happy ending. Nga magkauban, apan adunay mas importante nga ending, ang pagdawa. Kaysa makat-on ta nga modawa, dili nato mawala ang gugma. Ang mawala lang ang kasakit nga atong gidala sa dugay nga panahon. Kung ikaw ang nasa press sa sitwasyon karon ni Jules, ay paghunong og tuo nga adunay tawo nga moabot nga mopili usab nimo sama sa pagpili nimo nila.
Mga igala ako si Sir Bok. Salamat sa pagpaminaw. Og magkita ta sa sunod nga episode dili sa Dear Sir Bok. Unta na mo yung mga nakatunan ug maayong adlaw ninyong tanan. Nagsugod ra sa katawa sa classroom ug sa lingkuranan. Mga adlaw nga walay kabalaka, ikaw pirmi akong kauban. Wala na ko na matigdi, ngalain na di ay ang gibati. Apan wala kong musulti, kay basin mawala ka. Kung dili man ikaw para nako, salamat gihapon sa imong presensya, sa matag pahiyom nga imong gihatag. Nahimo kang parte sa akong istorya. Bisan dili ta mahimong kita, malipay gihapon ko para nimo. Kay ang tinuod nga gundol, usahay pagdawat ra gyud ang katapusan. Nagkalayo ang atong dalan, apan buhi gihapon ang handumanan. Sa matag litrato ug katawa, dala na ko hangtod karon. Dili tanan nga pangandoy mahimong tinuod sa katapusan. Apan ang mga higala nga sama nimo, dili gyud kalimtan. Dili man ikaw para nako, wala ko'y pagmahay nga nahigugma ko. Kay bisan hilom ang akong pagbati, tinud-anay man gihapon kini. Salamat sa panahigalay, salamat sa mga adlaw nga nabilin. O kung mag-abot man ta pag-usap, mga tawa na lang ta. Sama sa una, Usahay ang pinakanindot nga gugma. dili ang maangkon, kundi ang